Mayong adlaw no usab mga igsoon. Aniya no usab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Sabado kini sa hapon mga igsoon, leksyon 1. Atong kahinumduman ang previous nga trimestre nagahisgot kato sa kinabuhi ug pagtuo ni Moses, pero ani nga trimestre mga igsoon ang atong pagahisgutan mga pagtulunan sa pagtuo gikan kang Josue. Dito na punta kang Josue mga igsoon. Apan naagya po'y dutay nga pagtulunan sa kinabuhi ni Moses. No, ang uluhan sa tong leksyon karon, September 27, pamaagi alang sa kalampusan. Mga igsoon, ang atong leksyon karon nga semana nagdala sa tema sa kalampusan. Dili lang sa kalibutanong pamaagi apan sa espirituhanong kinabuhi. Sama ra ni mga igsoon sa gisulti sa teksto sa Josue 1:7, ang tinuod nga kalampusan makabot lamang kung kita magmetanimanon sa kabubuton sa Ginoo og magpabilin nga lig-on og may sugon sa pagtuman sa iyang mga sugo. Atong kinumduman ha, magpabilin nga lig-on ug maisugon sa pagtuman sa iyang mga sugo. Buot pasabot aning maisugon mga igsoon nga atog yung ipaglaban, nga atog yung dutan og maayo, nga di kita mahadlok bisan sa pagsangyaw nini ngadto soban. Og ingon man, dili kita mahadlok sa pagtuman nini sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon mga igsoon. Ang teksto nga saguluhon makita sa Josue 1:7, no, katong atong bag-o lang gisgutan mga igsoon. Og gani diri sa tong leksyon naigigamit nga example ba sa iyang gibuhat. Kini mao si Benjamin Sander, no? Usa kini ka maestro mga igsoon sa musika, no? Nagpakita sa usa ka makapadasig nga ehemplo sa pagsugod siyang klase. Iyang gingon sa nga ang tanan nga estudyante makadawat og grado nga A. No, iya kining giingon sa iyang mga estudyante apan kini nga grado dili pa usa ka award pag-abot sa closing, kundi usa ka posibilidad nga ilang puy-an gikan sa pagsugod pa lang. Muna iyang teknik mga igsoon. Ang mga estudyante kinahanglan mo sulat og sulat nga nagpakita nganong sila ang ngayan niini. Ang tumong ani mao ang pagbag-o sa hunahuna. No, mga igsoon, nindot po diyang teknik nga dili sila magtan-aw silang kaugalingon nga kulang or maka medyo alanganin, apan maglakaw uban sa paglaom nga sila makabaton og positibo nga paghuna-huna mga igsoon. Okay, diri na mosulod ang atong leksyon. Sama niini mga igsoon, si Josue ug ang bag-ong henerasyon sa mga Israelita gipasulod sa usa ka posibilidad nga kinabuhian nga mas maayo ug kini nagsugod sa pagsalig sa Dios. Ang kalampusan dili tungod sa kaugalingon nilang kusog, kundi tungod sa saad o gahom sa Dios mga igsoon. Ang libro ni Josue nagsulti bahin sa usa ka bag-ong sugilanon, no? Bisan si Moises natapos na sa iyang buluhaton ug ang katawhan nagatubang og bag-ong posibilidad sa pag-angkon sa yutang saad. Ang ilang kasinatian mga igsoon nagpahinomdom nga bisan pa sa kagahian ug sa kapakyasan sa kagahapon, ang Dios makahatag og bag-o nga kapitulo sa atong kinabuhi kung kita anda mo tuman ug mosalig kaniya mga igsoon, no? Ang atong leksyon nagtudlo nga ang kalampusan dili nasukod sa atong kaugalingon nga plano o ang kalampusan baka sa kalibutan mga igsoon, kundi sa pagpadayon sa kabubuton sa Dios. Sama mga igsoon sa giingon sa Salmo 1:1-3 nga ang tawo nga matinumanon sa pulong sa Dios sama sa kahoy nga tanom duol sa suba. Kini mo lambo og magmalampuson. Ang kalampusan mao nga ang resulta sa pagsalig sa saad sa Dios pagka maisugon
sa pag-atubang sa mga hagit sa kinabuhi og pagmatinumanon sa iyang mga sugo, mga igsoon. Bisan kita adunay kagahapon nga puno sa kaluyahon, andam ang Dios sa paghatag og bag-ong sugilanon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, mga igsoon. Mga igsoon, sa pagtapos magampo ta. Labing balaan o gamhana na mga Diyos na kasketasan sa mga langit. Salamat o Diyos sa imong saad nga ikaw naghatag ka namo og bag-ong kapitulo sa among kinabuhi. Tabangi kami o Diyos nga kami nga magmatinumanon og magsalig kanimo aron ang among masinati ang tinuod nga kalampusan nga gikan lamang diha kanimo. Kining tanan among ginapangayo ginaampo in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Salamat na usab sa iyong pagpaminaw, pagtanaw nining atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.